Ang pag-ampo sa Ginoo gibahid ngadto sa duha ka bahin. Ang usa naglangkob sa tulo ka mga pahayag mahitungod sa Dios, ug ang usa naglangkob sa tulo ka mga hangyo alang sa iyang pagtagana. Pagabalaanon unta ang imong ngalan, paanhia ang imong gingharian, pagabuhaton unta ang imong kabubuton. Imo, imo, imo. Ang atong panglantaw nahimuyon sa Dios sa diha nga ang atong pagtagad anaa kaniya, nga naghila sa pagkabalaan sa iyang ngalan, ug nagtinguha nga ang iyang gingharian matukod ug ang iyang mga katuyuan matuman. Unya, atong gihila ang atong pagsalig kaniya, nga naghangyo sa adlaw-adlaw nga pagtagana alang sa atong gawasnon nga mga panginahanglan, ingon man ang kapasayloan sa atong mga sala ug ang pagluwas gikan sa mga pagsulay. Kini nga tanan giunahan sa pahinumdom ni Hesus nga ang atong amahan, nahibalo kun unsa ang atong kinahanglan bisan sa dili pa kita mangayon kaniya. Kita mao ang mga pinalangga nga anak sa Dios. Kita malipay sa iyang pagtagana alang sa atong mga anak. Unsa pa kalabaw ang atong mahigpong amahan na malipay sa pagtagana alang kanato.